Hello, welcome to my YouTube channel. Nan ako diri sa bahay sa nahan sa akong amo. Nakasuot na ko ani kay Eid baya diri Eid. Idil Adha. Mao ni ang kan. Mao ni akong outfit, guys. Puno ta sa outfit, oh. Muna yung outfit ni Inday Cebuanang Kalog. Ako ni siya ang kinabuhi dire pag Eid gani magluto, magkape. Mangapi daghang trabaho ang maid, magsigig pang limpyo. Mani na napalit na ko sa ano sa online. Og kani pod. Kani. Puro fake. Tay ka afford. Fake ra ni, guys. Diba ka maoro idil Hajj ni na. Murag halad bitaw. Malipay na lang ni sila. Ako ingani din outfit nako. Murag nanay. Musayaw sa ako kadiyot. Tiring titing. Ha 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 ha. Manayaw takay Hads baya. Mapatay asang na dawat, guys. Karon ting hatag ron ta nila gasa wa man niya mo gihatag. Patay mahems. Hi. Tali swaya. Itong kasama ko si Rehana, my dear love. Kalong. Yes. Assalamualaikum, hadi Muslim. Hadi hal. Wen hadiah na. Mobile. Hadi ajibe, jibe. Hada hadiah hagana. Wow. Anti kalam. Ko anti shoot mapi. Pima juwa. Tahad ka. Pi bara bes kalam bes imsa. My shop bes ana huwa shop ana. Asana my siswa. Hada ana mobile picture ko is mafi anti picture baat hai na. Ha? Ana picture. Hada yani ana picture ente. Yo anti picture baat hai ana mobile boddi. Yes. Yo anti. Hello hada hello. Na mafi hello. Hente hello. Hada sadika na hello. Oh. Bangladesh. Bengali hello. Balu. Balu. So the where? Inte pedawer? Yo. Inte pedawer? Bozna. Hada picture ko is mafi. Problema niya, guys. Ang problema niya kaya ang picture ko no sa cellphone di makita. Muna ay problema niya. Ambot nga ron na yung cellphone. Ko is mafi. Halli. Hello. Na mafi. Hello. Mashallah. Guys, salamat guys sa pag please go og subscribe, likes and share. Thank you so much. Woohoo. Eda.